Matahong nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan usa ka gutlo sa pagpahulay. Og ang atong teksto makita sa Salmo 97 verse 10 nga nag-ingon, "O kamo nga mga nahagugma kang Jehova, domti ninyo ang daotan. Siya nagabantay sa mga kalag sa iyang mga balaan. Siya nagaluwas kanila gikan sa kamot sa mga daotan." Dili na dugay moabot ang Ginoo ang pagkadaotan ug pagrebelde, kapintasan ug krimen nagalukop sa kalibutan. Ang mga singgit sa mga nag-antos ug sa mga dinaog-daog misaka ngadto kaniya alang sa hustisya. Sa dapit nga gipahumok sa ingon, pinaagi sa pailog ug pagkaamainantuson sa Dios. Ang mga daotan mas nagatubo nga kusgan diha sa masinupakon nga pagsupil. Ang panahon nga atong gipuy-an maoy usa sa timaan nga pagkadaotan. Ang relihiyoso nga pagpugong gisalikway ug ang mga tawo nagsalikway sa balaod sa Dios. Ang labaw pa sa kasagarang pagtamay, gibutang ni ini nga balaan nga balaod. Ang usa ka gutlo sa pagpahulay sa maluluyon, ginahatag kanato sa Dios. Ang matagahom nga gipahulam kanato sa langit, maoy gamiton sa pagbuhat sa buluhaton nga gihatag kanato sa Ginoo. Alang ni adtong nangamatay tungod sa pagkawalay alamang. Ang mensahe sa pasidaan kinahanglang ipalanog sa tanang bahin sa kalibutan. Kinahanglang walay paglangan. Ang kamatuoran kinahanglang imantala sa mangitngit nga mga dapit sa yuta. Kinahanglang sa gubangon ug buntogon ang mga babag. Ang usa ka dako nga buhat maoy pagabuhaton, ug kini nga buhat gitugyan ni adtong mga nanghibalo sa kamatuoran alang ni ini nga panahon. Karon na ang panahon sa pagkupot sa bukton sa atong kusog. Ang pag-ampo ni David kinahanglan mao ang pag-ampo sa mga pastor o mga laiko. Mao na ang panahon nga si Jehova magabuhat, kay gihimo nila nga walay kapuslanan ang imong kasuguan. Salmo 119 verse 126. Himua nga ang mga alagad sa Dios muhilak taliwala sa balkon ug sa halaran nga magsinggit, pagawasa ang imong katawhan. O Jehova, ug ayaw itugyan ang imong panulundon nga pagkatamayon. Joel 2 verse 17. Ang Diyos kanunay nagbuhat alang sa iyang kamatuoran. Ang mga laraw sa daotang mga tao, ang mga kaaway sa iglesia, na ilalom sa iyang gahom, o sa iyang nagamando nga pagsangkap. Siya makapalihok sa mga kasing-kasing sa mga dagkong tao sa kagamhanan. Ang kaligutgot sa mga nagdumot sa iyang kamatuoran ug sa iyang katawhan, mahimo nga mapungan. Maingon nga ang mga tubig sa usa ka suba mabalhin. Kung sa ingon ni ana, iya kini nga manduan. Ang pag-ampo nagpalihok sa bukton sa labing gamhanan. Siya nga naghanay sa mga bituon diha sa kalangitan. Kansang pulong nagamando sa mga balud, sa dako nga kahiladman, ang maura nga walay kinutuban nga magbubuhat, magabuhat og alang sa iyang katawhan. Kung sila mo tawag kaniya diha sa pagtuo, iyang pugngan ang tanang pwersa sa kangitngit, hangtod nga ang pasidaan igahatag ngadto sa kalibutan, ug ang tanang maminaw ni ini andam na alang sa iyang pag-anhi. Mag-ampot ta mga kapaglaom. Ginoo nga puno sa gugma ug kaluoy, nagaduol kami kanimo karon. Magapasalamat sa usa ka gutlo sa pagpahulay diha sa imong presensya, sa kasamok ug kabalakas sa among adlaw-adlaw nga kinabuhi.
Ikaw among kalinaw ug kanlungan. Pasaylua kami sa among mga kalapasan ug pulihi ang among kasing-kasing sa imong grasya. Tabangi kami nga makabaton og tinuod nga pahulay, dili lang sa lawas, apan labi na sa kalag. Sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen.